Ayan, maayong udto guys. Good afternoon. This is Eric Hilot guys. Welcome to my channel. Ayan, maayong hapon sir. May hapon po. Unsa man itong ipamati sir? Kapoy ka pong lawas oy. Kapoy? Nya tabi ko ang sugar. Oo. Unsa ang imong paminaw gyud ang mga kapoy? Kapoy. Unsa pud gyud? Kuan binag. Binag pong kay din. Tinod ang dire. Isa ra ka tiil o duha? Duha gyapon. Kanan duha. Ngol-ngol. Murmur day tubi. Pero ang imo yung number 1 nga kwan ron ay mga pamati. Kwan kapoy. Kapoy. Kapoy ang kalawasan. Pero dili sakit ang likod, hawak, wala. Kuan ay sakit oy. Sakit ang kamay. Sakit kay ang lawas iliw-liw. Sakit alaw si lihok. Kaya pong liw-liw. Sige, asa gato yung balay kay sir? Matanaw. Matanaw. Ayan guys, shout out sa taga Matanaw, Barangay New Murcia, Matanaw, Davao del Sur. Na si Sir Dere ato ang tabangan, no? Nadungog man ninyo ang iyang testimonya. Of course, maraming salamat dahil sa inyong pagpili ani nga video, sa inyong pag-click ani, no? So taghan mo makatunan ngon. So tanatan-aw lang ta guys. So maraming salamat sa pag-click niyo sa video. Na si Sir Dere nga taga Barangay New Murcia, Matanaw, Davao del Sur atong tabangan, no? Nga mamayo ang iyang gipamatay sa kalawasan. Siyempre inabanan sa atong pag-ampo sa atong Ginoo kay dili man makaya kung kita-kita lang gud ang muhilot o muayo sa problema sa ginabamatay sa kalawasan sa tao, no? So magpatabang gyud sa ato ang labang makakataon. Of course, ako ang mga viewers, sa ako ang mga nagasuporta kada adlaw, sa nagatan-aw sa ako kada adlaw viewers na to everyday. Daghang kay salamat sa inyong pagsuporta sa ako. Of course, ako ang pasalamatan ang akong mga viewers outside of the Philippines. Thank you so much for watching my YouTube channel. India, Indonesia, Malaysia, Japan, United States, Singapore, Vietnam, Thailand. Thank you so much for watching my YouTube channel. Of course, ang Saudi Arabia, ang akong mga kaubanan sa Saudi, dool sa may bata. Ayan. Sa mga OFW DA, thank you so much sa inyong pagtanaw sa kuha. Sa mga OFW, no? So trabaho lang ta, go lang ang mga kabayan na to, ang hero sa to ang kababayan na OFW. Sana lang. So sa mga karon lang jud naka-abli sa ko ang channel, karon lang jud mo nakakita, please subscribe, like and share, no? Please lang. Of course, labi na jud ka na maka-share ta, mas daghan ang masayod, no? Nya nanginahanglan sa style sa ko ang paghilot, no? Nya daghan pud ang matabangan niya. Kung namoy mga pangutana, pwede mo comment og namoy pangutana kabahin sa inyong ginapamatay sa inyong kalawasan na hangtod karon wala gihapon mamaayo, no? Sige lang gyapon tag agwanta. Sige lang. So comment lang basta makatabang talabi na kung layo kay mo. So ang ako ang address, no? Kay na may nag-comment kung taga-asa ko, ipa-appeal daw sa ako ang video taga Digo City ko, no? Barangay Sunuan, Digo City, First Cram Street, Rabina Compound, Digo City, Davao del Sur, Mindanao. Ayan guys, so maghilot ako guys. So tanatan-aw lang ta ha. So shout out sa taga Barangay New Murcia, Matanaw, Davao del Sur. So may mga Ini ang nagyayag. Ay, sorry ay. Benar? Ito man daming palengke. Asas gindot yung buka ay punta. At hindi ko sa puso. Ano yung kinainan ko? Ano na? Tara na! Picture. Magsipit ha? Ay, Ikaw na mo eh. Pangka na dito. ha? Nakupa na dito. Para ba Bakit na, di man nakupay na ba? para ba na seatbelt? Kanta ko aning light, oy. Babang ka?
Dili lang din. Ah. Ayaw ka Christmas yung Mabilin Oh, ba kaya mo? ka ba? Dili ka makuban ha, mabilin lang. Oo. Oo. Yumi, on ay video yun mo. Alin na. Yam. Lala. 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 Yay. Lala. Dali pa. Lala. Nagtago. Dali Yam. pa ni Gana. Lala. O, gunitin na yung Christmas. May Ayan, pamagsayaw. ang Christmas na ito. Yumi, ganyan. May pamagsayaw ko yung Jana. Kita na sa video. Si Siding, may gwapo kayong sa Sida, ikidana. Jana. Ah, mabaklay mo? Ikaw mo. Magpamalit pagdagan dito ha. Eric, magbuklay yun na. Nindot ba kung magbaklay? Ikan din niya, bali, baklay. Init mo siguro. Layo po doy man. Nakita mo ganyan na tumagin sa iyo. Sakay mo pilika boy. Pili ka boy, 30 raman. Pinaro may bayaran. 30 30 tulo. Ah, tag-jis. Tag-jis raman di ay. Nag-jis, ragod. Kasi man ang 30 ang bakan ang isa ka buo. Nagayon yung 30. Yung nadaan mang eh. Kung ano tulungan Dong, mo 30 na lang may ni Dong. bangka. Kaya na 50 ma. Wala na, 15 lang nga. ganun. Sihon mo anak. Sihon ta ani. Di, yung nadaan. Okay lang dong, 30 lang ni dong. O dili, o di. Lain pick up. Dagan siya gusto. Dagan siya. Pwede magod inyong daan, 30 lang dong. Di mo man yun naman kay Bisa biya kay. Bisud be kay mangitan kwarta ma. Wala kay kwarta mo na. Mao pagkainong papa nimo. Dong atong gamito na Yung aso tagpalingki. Kasi nga no wala kay kaplete. Kung sa tagpalingki. Malit og isda. Palagi mo. Malit ang isda ko ikaw lang isda dito tuwa. Ay, ginawa ko. Wala ba ko isda dito? May na lang ning 20 na ay mga duha ka bata o mangayo mong gina dito. Gani, sana all mga importa. Natag tagulay palito dito. Yan na, let's go. Ay, mamalit do tag lighter. Dito na punta at lang sa mamalit og lighter sa kuan. Mang paliti ko ba? Ay pero hati na mo kung tinda-tinda hapit. Kaya abot dito mo sa bahay pa nabalik og lighter. Da? Barato. Pamalit mo dito sa Suzuki, mang. Barato ra dito, mang. Wala mo ko'y kwarta nga budget. Anak kay akong kwarta. Sa kanila. Oh, napoy burner dito. Barato ra kayo. Usog pa kayo musika. Na mo burner dito wholesale. Sa Oh, wholesalan ba? Dito tas palengke. Oo. Dito mo sa wholesalan. Wholesale ba na may burner ko dito? Basta ka mo din mapalit. Mamalit ang Imong kwarta. Yun ang imong kwarta. Wala ka burner ka nagubog na yung burner. uba mo. Dito na sa Wa magani ka ba kung palitong? Sakit dili pa. palit ka tong gamay mga kod. Ay sos ka nang katong duha kay may nang doble. Mamalit ta putang. Tangke ano gamay. Na may tangki daan dala tangki dala na kuan. Ang kuyaw nga singot ka nagtubod. Hindi ba ito? Ano na bitang murag alinging lang. Ito na me. Mamaklay ma. Maklay. Dahil mo ay kay dakpan ka diha na ante na. Ayun kay 15 boy set din. Maklayo ka na wadto ka dito ah. Wala to mo ganang palitan di ata. Ano kanang heater na kuan kanang paano ba? Ano yung radyo di ata? Paano galing ka pero? Saya na kung paliton. Tangan kulay saya. Hindi ko ba daw na surpresa? Saya. Adre manhapon. Jadi mo ta manhapon daan. Buto no? Pag makuto siya, okay na siya. Pag muluag din na siya. Pag makuto, bantag ba?
murag duha ka semana. No? Oh. Okay, bago man to nag-birthday, naan man ka. Sige, gamay.
Gamay. Gamay. Sakit naman, no? Ah, Sakit naman. kita dito eh. Dito na mong ka na dari. Kung kita na nakakaribabat, matulog-mulog. Wala mo ginawin sila ka na sa mga nabat. Bigot na natin siya sa parapa. Bunbun at ang tumalitan, bunbun na kita lang ha? Ha? Bunbun at ang tumalitan, magdito. Ato mo? Pakit sila. Bunbun.
Parehas. Dito parehas, no? Dili parehas. Ang kayo kung parehas. Ano na grabe ganun, parehas na. Parehas na. Dito parehas. Dito. Ito ang isa. Masarap na hangin mga dito. Hmm? Masarap hangin. Ang Kaya dia. oh, kanang tiil no, mo na gian ang panuhot. Mo ta na asa mo ang panuhot sa tiil. Mo na pinakaunang agian. Gawas mo sunod ko. Gusto mo sa gawas mo sunod ba? Luto na magbunabot niyo si Pan. Yang. Ano kapag nga? Ako yung gihabol, magpupurong ko na kung ano. Wala naman kung nasirkula mong kung dugo. Hindi naman siguro matuog mong god. Indot niya, gawas mo sunod.
Yang. Kena? Nagkalagay sila, no? Git-git mo ito dati. Dili, klaro. Pero ka na ini interview, bitaw. Dili maklaro ang akong interview, ngit-ngit. Tama ko sa video, ngit-ngit man. Yan namin nag-comment nga. Nandad, dito malinaw.
Bye-bye.